Napoy uban nga mao nang gikagid ka kay nakabangga kag anak ug engkanto. O mao kunong namatay to isang silingan, kalit nga kamatayon nga way sakit ning kalit ra kunog atake, namatay kalit kay namusil kuno og langgam, nya kadto de kunong langgam nga napusilan gapa langgam-langgam ra to, anak di ay kuno to sa engkanto, namatay mao nang gikuha pug balik kining baos ang engkanto. Mao Athanasius, demons occupying springs or rivers or trees or stone cheated man by deceptive appearance. Usa giingon sa usa sa mga church fathers, actually daghan ang mga church fathers nga nagsulti ani burong mupili lang kung usa kay gamay ra man ang oras God. Ang giingon ni Saint Athanasius, pinaka-famous niya nga quote bahin sa mga elementals o mga engkanto, ang mga demonyo kuno naa nagpuyo sa mga kahoy, mga pangpang, mga suba, mga busay, ug naglimbong sa tao sa ilang malimbungong hitsura. Sa ato pa di ay kining atong gituuhan nga mga engkanto o sa in English pa elementals or nature spirit, they are fallen angels. Sa ato pa mga anghel nga gisilhig sa Ginoo, mga demonyo. Sa ato pagtuor ba kining mga engkanto, naay uban nagtuo nga ang engkanto kuno dili kuno pud na sila kanang dili kuno pure espiritu, dili pud na sila anghel, na dili pud sila pure tawo, naa kuno ni sila ilawas. Mo bitaw nakadungog ba mo aning naba sa ngabot ba na sa Garcia na nga chismes nga kana kunong dapit sa Badyang Spring naay pangpang ana nga gituuhan na sa taga Valencia nga pantalan kuno nag-engkanto. Kay matod pa anang barangay Anas di ay atong ibabaw patukad adto naa kunoy plantasyon og kakao ana sa mga engkanto. Nya kanang barko nga bulawan kuno nga mudunggo diha sa pantalan kuno dapit sa Badyang Spring mangumpra na sa gaplantasyon og kakao nga naa sa Valencia. Dato kuno kay na nga engkanto. Na kabantay na umato tag albularyo, moingon ang albularyo mao ning hubag ning imong tuhod kay nakabuak kag plato og engkanto. Ano man ito ikuan? Napoy uban nga mao nang gikagid ka kay nakabangga kag anak og engkanto. O mao kunong namatay to isang silingan, kalit nga kamatayon nga way sakit ning kalit ra kunog atake, namatay kalit kay namusil kuno og langgam, nya kadto de kunong langgam nga napusilan gapa langgam-langgam ra to, anak di ay kuno to sa engkanto, namatay mao nang gikuha pug balik kining baos ang engkanto. Mao na atong pagtuo ato ning klarohon kinsa ni. Kasi giingon na nako ganiha nga kini dayang mga engkanto, mga fallen angels man sila, unsa may ilang kinaiya. Usa giingon sa Catechism of the Catholic Church paragraph 330. Official teachings sa simbahan ha. Dili ni atong gama-gama. Usa giingon sa Catechism of the Catholic Church 330. As purely spiritual creatures, angels have intelligence and will. They are personal and immortal creatures, surpassing in perfection all visible creatures, as the splendor of their glory bears witness. So kinsa din ang mga anghel? Mga espiritu. Ato pa pure spirit. Kay pure spirit walay material nga lawas. Unsa gingon re? Personal. Sa ato pa persona. Sa ato pa dili idea. May ka persona naay kaugalingong sa labutan, naapoy kabubuton. Unya immortal, dili mamatay. Dinhe matubag ang pangutana, tinuod ba ng pagtulunan nga nakapatay og anak og engkanto, ang tubag bakak na nga pagtulunan. Kay nganong mamatay man silang pure man nga spirit, immortal man So dili din tinuod na nakapatay ang anak og engkanto. Ikaduha, walay dili tinuod nga dunay anak ang mga engkanto kay wala sila'y material nga body, walay matres. So pagpanganak ka na may matres? Nga dili tinuod nga naay plato ng engkanto. Nganong naaman sila'y plato nga di man sila mangaon nga pure man sila nga espiritu. Kanang mga plato, mga grahe, mga usa pa nang nagguba kuno ang grahe sa engkanto kay gipayag ninyo ang kanang naay sanga sa
buungon, grahe man kuno to sa engkanto. Kanang mga grahe, mga plato, mga balay sa engkanto, kanang tanan mga butanga, di pa nag-iya na sa tao. Wala na sa spiritual realm. So naklaro? So kini day atong gituhang mga engkanto, mga daotang mga anghel man sila, mga fallen angels. Unya, mato pa pud sa ubang mga occult practitioners nga once kuno nga kini kunong mga engkanto, mao kuno nang naghatag sila og kuno mga engkanto naghatag og abilidad sa pagpanambal, nagbuhat kuno maayo kay kini kunong ubang mga engkanto, kini labi na ning mga engkantong puti, napugos ra kuno ni sila rebelde sa Ginoo panahon ni Lucifer. Nakahig ra kuno sila ba? Ya, gamahay man kuno sila sa ilang pagrebelde, kuyog ni Lucifer, gamahay sila, mao kuno nagbuhat sila maayo diri sa kalibutan, nang hatag sila gahom sa mga tao, mao nang nahimong albularyo, kay aron kuno mabawi ang ilang sa. Unsa man ni katinuod? Bakak gihapon na. Kay sa 1 Pedro 2:4, wala pa sa ilua sa Dios ang mga anghel human sila nakasala. Sa ato pa kato mga anghel nga ning rebeldes Ginoo di ay final and irrevocable ang ilang desisyon nga mosukol sa Ginoo. Asa mabasa nga dunay gubat ito sa langit? Ato nang mabasa diha sa Gipadayag kapitulo 12:9. Unya diha sa 2 Pedro 2:4, wala kaluy sa Dios ang mga anghel nga nakasala. Gitambog sila sa impyerno o gibilanggo taliwala sa kangit-ngit. Oh, tawa ra, gitambog sila ginginlan lagikan sa langit. So kini di ang mga gituhan tong engkanto, they are evil spirit. Mao na nga sa office daghang nayawaan kay nay amigong engkanto. Karon